back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia Kinsaka. Ni ara din si Jay. Anastasia, kalma lang eh. Tingalig dali kang kapuyon. Kinahanglan magdala ka kaba. Huwag ko pa magkita ang katulong ti mailahan. Layo pa ba? Wala ko masayod kay lahi ng atong giagian. Anastasia, Diyos ko! Giyahin mi sa saktong daan paingon ni Jay. Ayaw ko hikawin sa kong ipangamuyo ni mo. Anastasia, Kung doon na may masakripisyo kinabuhi, di ko ibakulit pagtanyag ang akong kaugalingon. Anastasia, minaw na. Utuot ka pa. Wanay puto-puto. Nahurot ka ang mga tao ni Nulas o Parido o nahutda na silang mga bala? Ako sa daton. Oh, ayaw pagparog. Malinaw na ang palibot ka pa. Dili pa tamba ka siguro. Tingalig eh. Usal ang kinikalingla. Kung mahimo pa lang nga makita kung umaabot ng higayon na ako nagibuhat. Pero kinahanglan pa man kung magpaabot. Ayaw na lang question na ang imong tuga, Anastasia. Igo na kayo nga makapangandam ta sa umaabot. Dini ka lang. Asa magkakap? At doon ko ang team leader. Magsusi ko nganong hilom na ang palibot. O, sige mo. Nga nung wali mo to? Huwag ko masayod. Nahurot ang ibang mga tao? May utok ako mga tao. Musa, huwag sila mahurot. Nga nung wala pa matya ang mga pulis at nga misong din, he? Ha? Ha naman ang mga alingisa ka mo to? Ilang giling na ang kontra. Lain ang akong duda. Unsa imong duda? Gilupig ang imong mga tao sa kargada. Wala! Ayaw ko bugal-bugaling sa mana! Asa ka man? Ako'y matubag nila! Maghikaw ka? Naroon din na naman ta mamaya inong dapita. Mamiya! Ang imong iatubang nila, mas may pangmamiya na lang ta din, he. Dili ta mapadakop nilang buhi! Nganong bidagan ka din eh? Hapit-hapit na may mahurot. Huwag ka ba masayod? Nga mahimong may nagsunod mo din eh? Ha? Kinang ilikay na ko si Jay! Balik mo si Wagi! Pagdali! Pagkatag mo! Ayaw niyo paabutang ang mabuti na ito magkaaway! Lihok tingnan mo! Nagkabuang na mo? Jay! Jay, dali na! Kinalang mamiya na ta! Giingnan ta nakawin na. Nga way dautan nga mobarog batok sa katarong. Ug karon, mao na ni ang higayon sa inyong katapusan. Kung dili ka mo ba nako, kitang duha ang mga matay din, he! Nagtuo kang nahadlok ko nimo? Kita kanini? Oh. Kita kanini? Ayaw ko pakita na ng rosaryohan! Ano? Mapasok ka? Mulagbas sa imong pananaw ang kasuwaw na ining gigunita na kong rosaryohan? Sagrado kiniwi na. May makabuntog pagkasabala ning akong armas! Suwais pagpabuto. Ayaw ko kagita, Jay! Dili ko kamao manghagit wina. Tumana ang akong gisulti. Suway ko sa pagpusil. Jay! Nagtion ka na nako. Aw tingali nalimot ka. Nalimot ka sa pagkak sa imong armas. Ikak una na. Unya pusil ako. Kay ipasagang ko ang bala ni gigunitan akong rosaryohan. Ayaw ko kagita! Dili na ko madagana sa pagpusil mo. Kasi higayon nga makita kong magkadugo ka na. Ako na sa'y magpusil sa akong kaugalingon. Puslan man nga dili ko ikaw maangkon. Dili ko sa maangkon ni Anastasia! Unsa man? Muuban ka na ko o dili? Ay dili ni mahimo. Mugawas ko din isbay og moadto ko sa barangay hall. Mangita ko sa kapitan. Dili ko motuo nga dunay nangita kang Jay. Pastilan, wa gyud mawaan ko ba sa akong dughanda. Tungod di atong baso nga kalit lang nako nabuhian og nabuak. Sa makay buot ipasabot ni ato. Diyos ko, ipalayo lang intahon si Jay sa kalautan.
Pabutan ang gidani mong armas. Wa ka naman din magmahal sa imong kaugalingon, Jay. Unsay kapuslanan nga magpakabuhi ko. Pero dili ko kauban sa akong pagkatiguang hangtod gani sa akong kamatayon ang bugtong binuhat. Nga mo'y gipitik sa akong kasikasing. Bisan bagsaba ba sa kamatayon, katupag yapong Anastasia may imong gihuna-huna! Dili ka ba magkasabot? Siya ray akong gihigugma. Siya ray akong kalipay. Kung tinuod ka na higugma nako, dan ihatag mo nako ang akong kagawasan nga way kondisyon. Dili! Kung mao na, kablita na ang gato niya ng gigunitan ni mong armas. Di na ko ni mo mailad pa, Huwina. Og dili mo maangkon ang akong pagbati kay bisan kanusa. Sukad ko makaton sa paghigugma. Dili ikaw ang gipitik sa akong kasing-kasing. Kung mao ka na, mamatay ka yun! Gihagita ka! Kaganina na ko nagsigig-sugyot ni mo nga pabuta ka ng armas ni mo. Pabuta na! May muluwas na ako, Ina. Di na si Anastasia. Aron muluwas na ako. Way mo luwas ni mo, Jay! Oh! Buhay kining armas! Gikas na kinidaan! Og mabuti na ikot mo kablit ni! Buhiin ni! Dili ko nabuhian, Wina. Kung mabuto ang gigunitan mong armas, ano mo basukod? Kung kinsi pinangga sa tuwas langit. Bili sa armas! Bili! May bahag na sa pambuto-buto, Kap. Oh, lagi. Ay natadapit, Anastasia. Kapitan, naarambay! Sigurado ka? Sigurado ko, Kap. Hallelujah! Daghang salamat, Diyos ko, sa imong pagdana mo ni Davita. Malawas ko na si Jay. Anastasia? Dali na, Kap. Doon na lang ang atong kamangan. Kakita ka ng punuan sa kaibito, Kap. Oo, Anastasia. Iniingon akong dagan. Araw mo pa sa lipunta sa maong punuan. Sunod na yun, ha? Matuman, Anastasia. Diyon lang kaayo ta, Kap. Naguhat lang ko sa imong sinyas, Anastasia. Anastasia? Anastasia, wa na ibuto-buto. Bitaw, Kap. Pero doon lang kita sa punuan. Bantay, Kap. Managan ta. Dagan, Kap. Men! Sir! Wa na'y magpabuto! Ihay kita igmat sa itong mga mata, ha? Wa na'y magpabuto! Ilabi na sa sunod sabay! Mahimong naadi ang atong target! Ingon man si Jay! Oh, yes, sir. Okay! Move! Magpadul ta sabay! Pogi ang pagpabuto! Do you understand? Yes, sir! Husto si Wina. Kinala mo si Bugta. Di ta magsilbis mga pulis. Kuwangon ta sa atong kagada. Sige, ato magkabar sa niya si. Musibog ta. Ako ato si Wina. Men! Nakita ba niyo ako nakita? May gawas ko sa katao! Sundan niyo! Dako ako pagtuong nga musibog sila. O pahibaw unang ilang mga kauban. Sa higayon nga mapundok na sila. Tuyukin ninyo. Pero man ni, huwag magpabuto. Aron dili makabantay nga atong target. Do you understand? Yes, sir. Move! Wina! Usa man, dili ka mo abli. Kay ako'y ablis putahan. Gitawag kasi mong amahan. Kuno sa may mahitabo, Jay. Padalipdan ko ang akong pagbati diha, di mo. Dili ka dali-dali mapawi ni Anastasia. Nagdeliryo ka na, Wina. Way makapugong na ako kung bawion ang gikunian. Adto kumuuban niya. Dili! Wina usaman! Kupon kinipuntahan! Magigiyas na din eh! Nagkadoon na katong punta! Nakadungog ka, Wina? Nagkadool na ang muluwas na ako. Uy, makaangko ni mo! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!